518. May 20 ka, 20. Sila, boss. Ay, abi ko mo diretso pa kuya ba? Gunit ko kayo. Ay, kung baklay ay. Eh, naname. Danlog, budget lang. Danlog. Oh, daga nagbalaton na. Lala, alam di ko madagan. Hi. Ate Siyang! Ate Siyang, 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 Ate Siyang, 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 Ate Siyang. Sa ta oras na lang ang tao. Karon, ang tao. Nay, Ano pa ka nagmata? Lo? Siyang na to. Lami ang pandesal. Hi guys, good morning. Good morning. Nga ako dali karon sa Pilatela. Sa naming. Sila ang nagstay. Dere sa farm nila Beng. Hello! Nak? Hello! Isa yung pangalan? Storm. Si Storm. Hi! Paano namin guys? Paano namin sapa? Bye Beng. Katamig sapa. Kay dugay nami wala kaligo og sapa. Pero wala pa mi kabalo asa dapit nga sapa. Amo pang tutulon. Amo pang tultulon. Siya, daghan ko nga mong batong siyang mag-adobo taon niya. Ha? Mag-adobo tag batong niya, kasugo nga. Pwede. Gabi day ko ani makauli ron. Dili pwede mo nagabi ka. Ako gani, manghuli kayo may alas city gani. May mangka kauban nimo pinsan. Oh, good. Very good. Yabang! Ano lagi na yung hambugiro ba? Kisa may hambugiro. Saan bugiro di ay? Okay. Okay. Pugat kayo. Dili lang sa salod or dili lang ako. Dala mi og kanon. Kuno mi diri kadali kay hamalot og uling og asin. Dili, uling og suka. Og asin. Uling og asin naman tay suka. Wala. Ano lang? Guys, nami karon diri sa middle of nowhere. Wala mi kabalo asa no mi muliko. Either diri nga likuanan. Diri. Or dito.
Tamong kauban. Wala may kabalo, asa mi agi. Ging. Pinog? Pinog mo, madam? Kabalbangaan daw. Na, kini madam. Kani? Bro, kini po. Kato. Kini po do. Aka nilang yao. Kana lang. Kini? Oh. Kami madam. Nanami dire. Hi guys, layo kayo mong gatuan. Tumoy sa bukid. Nami tumoy sa bukid guys. Bukid. Pakita ang bukid tara oh. Tara. So naano mi dire karon sa kuan. Parking fee. Sa 4 wheels 50 pesos. Yan nga at Panigan River. Saan yung badbad? Sunod na. Sunod na na. Basta paato namin sa sapa. Gwapo kay katar among kawent na oh. Tubig. Asa mo mga to? Asa mo manginhas? Ay, naririnig ko na ang ilog. Layo siya pero sulit. Pero makaagi dire ang sakyanan. Motor. Layo lang siya sa city. Okay kaayo diri kay limpyo kayong tubig. Bugnaw gyud oy. Bugnaw kayo ang ano no? Tubig? Adili. Ang surroundings nimo? Atmosphere. Ang atmosphere? No? Oh my, we are at the right track. We are at the right track. Si Kuan, asa na? Kita niyo ang hanging bridge? Balik ke taas. Dili magsabi mo na manta, dili dito balik ke taas. Balik daw sa taas. Mauna ni Ron. Unsa man atong tour guide? Pa. Ay ikaw, Gidalan ako. ikaw vlog. Oh, tagiya sa vlogger tuara ni Dagan. Ang vlogger ni Dagan. Basta ko ba? Hmm. Lagi. Basta di mo payat ka. Pasabot ang bukid. 3. So, kami karon dire. Ambot. Ano mo ang tour guide? Tour guide. Nasa mong kitapan. Bungo na ron. Turya. Sa may story nako. About this place. How did you discover this place?
Ginoo. On my left is Tambubong River. Tambubong River. And at my back is the Panigan River. They meet at this point going to Davao City. Di ba mo man yung sa musika? No. Wala ka sa musika? Oh, tuloy. Oh. On kay way mga ginikanan. Ang tagal. Kami kaon. Busog kayon, busog. Sana all. One with nature mo na tawagan na. Welcome to Mobile Legends. There are two mountains. Mapatay ka. Ang sorry guys, ang isa ka mountain bago lang nasunugan. Ay, pauli na mi. Hantod diri na lang kutob. See you next time. Bye bye.